Agoy, sulod na. Karni. Sorry, be. Oh, shit. Sorry di ayah. Ay, agad may hanaw. Puti kayo. Uy, nga ano ba ito mga lugaran? Dari nga mga gwapa, mga chika. Dari lahi na po. Mag-jogging sa ko eh. Patay, hinggagan man. Asa ka ito padulong? Sundan ako. Sundan dyan ako po. Puti kayo. Ahamang ka. Nanilip na po ka, no? Ay, sorry boss. Ngita kong damang boss. Ngitag damang. Dala, damang, oh. Palumpag mga boss. Di pala mo. Manyakis kay ka. Sorry kay boss. Sorry kay boss. Manyakis kay ka, ha? Kalabi yun. Bahalag na sumbagan. Sakay makita klami. Paningot na kung maayo. Shit, karon na cukup mga kaong karni karon. Puti abay hana. Pertik puti ah. Karto kita puti kayo gani. Sama nandira ka. Sa magitiradan ako ang makuha ni siya. Uy! Pandamay na ibata. Tugan ni ka ako mamana. Ay, sapa. Nako'y kwarta diri. O sige, sige. Nako'y kwarta. Ayok sapa sa mong mama. Baklad ako mong mama. Basta may pera. Oo, may pira, may pira. Basta kay, hindi nyo kumatugan ha. Sige, muli, lipat ko. Dali. Pera. Wah nga, uy, kwartahan ko sa bata na. Pero okay ra. Sabi ko niya, mama. Mali ko siguro ko eh. Agoy, sulod na. Ako muna. Liyo na po ni. Kasi na makakita ba sing musaybit pa? Ay wala, maray sabon. Gawas na ko be. Asa bang ka ma? Paiyas ako kadiyot be. Kayo, nadyag kay ko. Sige, kay makuha pa kong sabon. Siniguro. Karne. Karne. Hoy, manyakis! Sorry, be! Oh, shit! Sorry di ayah. Balik dire, manyakis ka! Pandamay! Ikaw, manyakis ka!